Daghan nagtuo nga basta negosyante, kwartahan dayon. Kini ang Tatak Lokal era, diin imong makita ang inspirasyon sa likod sa matag negosyo. Hi, ako si Ronan, 51, usa ka entrepreneur, negosyante. Hayahay pa ang negosyante. Misconception sa mga tao pag nakainegosyo, labi na mga kailan mo. Pag nakainegosyo, abi nila dato ka na. Wala sila kabalo nga ang imong suffer, ang imong suffering diyan, imong kalisod, ang imong stress natanan dito. Usahay mautdan pagpuhunan. Maingon nila nga ay, ikaw pa mautdan, nakabutogod yan ikag negosyo. Yun ay pagtuo sa uban nga, ikaw pag nakainegosyo, kwartahan ka na. So wala sila kabalo nga gaginod po day ka. Kana sa mga taong naguna-una na itay po ninyong negosyo. Kung unsa gyud bati o sa usa ka negosyante nga nagasugod pa lang. Ang negosyo dili lang bahin sa kita, kini bahin usab sa pag-atubang sa mga pagsulay, pagkat-on ug pagpadayon. Ikaw andam ka na